bahin sa kalibutan, sundog ka si Jesus. So ang unang muhatag sa bahin, mao si Brother Ervin yaon. O siya na imupaila sa ikaduhang mamumulong. Brother Ervin, andam na kami. Sa kadaghan sa mga relihiyon karon sa kalibutan mga igsoon nga nangangkon ingong Kristohanon, pero nahibalo ba mo kung unsa ang usa sa pinakailhanan nga tinuod nga Kristohanon? Gano palihog sa inyong Biblia mga igsoon og atong susihon kung unsay giingon ni Hesus dinhi sa Juan kapitulo 17:16. Juan kapitulo 17:16. Si Jesus miingon, sila dili bahin sa kalibutan, sa mga ako dili bahin sa kalibutan. Oo, ang ilhanan nga gingon ni Jesus dinhi mao nga sila dili bahin sa kalibutan. Sa mga si Jesus maoy DBK, dili bahin sa unsa? Sa kalibutan. Bino kining pulo nga kalibutan mga igsoon, wala ni nagtumong sa literal nga planetang yuta, kundili nagtumong kini sa mga katawhan nga nagpuyo dinhi nga nagbuhat og dulumtanang mga butang batok sa Dios ug giisip sila ingon iyang kaaway. Ug ngano na ingon ani man ang kalibutan nga napuno sa pagkadautan. Ang Biblia nagtug-an kanato sa unang Juan 5:19 nga ang magmamando niining kalibutana nga mao ang usa nga dautan, si Satanas nga yawa. Mao di ay dili makigbahin si Jesus dinhing kalibutana. Ug mao po di ay nasukad sa una daghan na kayo nagbuhat og dautan hangtod karong nining adlaw. Sila nagbuhat gihapon dautan. Ugma na pod dautan gihapon. Sunod ugma dautan gihapon. Hangtod sa hangtod dautan gihapon. Hangtod sa hangtod dautan gihapon. Dili gyud na mahitabo kay hapit nang laglagon sa Dios ang tao nga dautan dinhi sa kalibutan. O nganong makasiguro man ta ni ana? Atong tawagon si Brother Alfer Catalan mga igsoon unya aron isaysay kana niya unya. Apan sa dili pa ato usang balikan og hisgot bahin kang Hesus. Beno mga igsoon nining unang sitwasyon makakat-unta kung sa unsang paagi si Hesus nagpabiling dili bahin sa kalibutan. Okay? Ang una, mao, si Jesus wala gayud mo apil-apil sa politika. Oo, palihog diha sa inyong Biblia mga igsoon, matikdi ang Juan 6. Dinhi, nakita sa mga tao nga si Jesus angayan kaayo na mahimong leader o gipugos nila siya nga mo apil sa politika. Binuunsay nahitabo. Matikdi ang giingon dinhi sa Juan 6:15 mga igsoon. Ingon, unya kay nahibalo si Jesus nga ila siyang pugson nga mahimong hari. Siya mibiya pag-usab og mitunga sa bukid nga nag-inusara. Oo, imbis nga magpadala sa gusto sa mga tao, si Jesus wala gayud mag-apil-apil sa politika. Ug lain pa, si Jesus wala mo dapig sa bisan unsang isyu sa politika. Nakahinumdum ba mo atong adunay isyu bahin sa pagbayad og buhis sa gobyerno sa Roma? Ilang gi paningkamutan nga makuha ang opinyon ni Jesus bahin niya ng isyuha. Pero unsay sanong ni Jesus? Miingon si Jesus sa Marcos 12:17 may suon nga ibayad dinyo sa Caesar ang iya sa Caesar, apan ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Busa wala gayud makiglali si Jesus kung mubayad ba sila buhis o dili. Kundili nagpabilin siyang neutral sa maong isyu. Pero iyang gipakita nga kinahanglang bayran ang buhis nga gipangayo sa gobyerno. O sa samang higayon, iyang gipakita nga dunay limitasyon ang pagsunod sa sekular nga otoridad. Dili angay ihatag sa tao ngadto sa gobyerno ang mga butang nga para lamang sa Dios sama sa debosyon ug pagsimba. Oo, masundog nato si Jesus mga igsoon. Sa unsang paagi, magpasakop kita sa otoridad sa gobyerno, diin kita nagpuyo
pinaagi sa pagbayad sa buhis, sa pagsunod sa mga balaod, ug sa pagtahod sa opisyalis. Dili ba inyo na nang gibuhat mga igsoon? Maong ang mga otoridad naka-appreciate gayud sa inyong pagkamasinugtanon. Dili ba bahin sa mga protokol o pagbakuna, kita nag-cooperate gayud sa ilaha. Ang otoridad sa atoa wala naglabad. Pero kumusta naman kung pugsunta nga supakon ang Dios? Kita matinahurong dumili sa pagsundog kanila mga igsoon, no? Kay kinahanglan natong sugton ang Dios. Ingong magmamando inay ang mga tao sumala sa buhat 5:29. Dili ba sama nang kung pahunongon sa gobyerno ang atong bulhatong pagsangyaw, dili gyud ta mosugot, no? Labi na gyud nga pugsunta nga mosaludar sa bandera o apilon sa giyera, gubat. Dili gyud ta mopatay og mga tao, labi na gyud sa mga igsuon sa pagtuo tungod lang sa nasyonalismo. Masuko gyud si Jehova na busa sundugo na to si Jesus mga igsuon. Kinahanglang magpabilin kitang neutral sa politika nga kalihukan sa kalibutan. Dili kita mangampanya, dili kita mubutar o mudagan og kandidato sa eleksyon. Wala gyud panaghiusa kun ato nang buhaton, no? Mahugawan ang putli nga pagsimba tungod niya ana. Busa kita dili sama sa bakak nga mga relihiyon mga igsuon, no? Diin nagkabahin-bahin ang mga membro niini tungod kay sa pag-apil-apil nila sa politika karon. Kinahanglan gyud tang dili mahisama nila mga igsuon. Magpabilin kitang neutral. Busa pangutan-on nato atong kagalingon. Ako ba nagpabiling neutral? Unsaon ko pagpatin-aw nga ang pagsaludar og bandera maoy pagsimbag idolo? Sa dihang ipatin-aw ko ang dili nako pag-apil sa nasudnong mga seremonyas, sa unsang paagi ikapakita ko ang halaw nga pagtahod ni adtong dili sama nakong pagtuo. Unsay akong mga rason sa dili pagsuportar og politikanhong partido o paghimo sa bisan unsang matang sa militaryong serbisyo? Kung ato nang isukna sa atong kagalingon mga igsoon, matabangan ta nga mahimong magpabiling neutral sama ni Jesus. Ang ikaduha mga igsoon, mao nga gisalikway ni Jesus ang materialismo. Bueno, matikti ang giingon dinhi sa Mateo kapitulo 8 bersikulo 20. Si Jesus miingon dinhi, ang mga irog ihalas dunay mga lungib ug ang mga langgam dunay mga salad, apan ang anak sa tao walay kaugalingong puy-anan. Oo, walay kaugalingong puy-anan si Jesus, bisan pag bansay kayo ni siya sa pagpamanday, wala jud siya nakahimo sa iyang kaugalingong balay. Tiaw mo na, no? Kanuman kay tungod kay focus ramang yun si Jesus sa hinungdanon kayo nga buluhaton mo ang pagsangyaw sa maayong balita ug saging harian sa Dios. Kay kung naapay balay si Jesus kaniadto mga igsuon, iya jud tong mabiyaan ug dili jud to niya maatiman. Kay nganuman, kay bisan asa raman siya mo adto aron sangyawan ang mga tawo, di ba? So klaro kaayo nga wala gyud gipakita ni Jesus dinhi nga siya nalitagan sa materialismo. Bueno, kumusta man sa atong panahon nining presenting adlaw karon? Kita ba nagmakontento ug wala malitagi sa materialismo? Puro na lang ba ta trabaho o negosyo mong nabiyaan na hinuon ang atong ministeryo? Tinuod mga igsoon, kinahanglan tang magkugi aron makakwarta, aron masuportaran ang atong kaugalingon o ang atong panginahanglan sa pamilya. Busa, mga igsuon, takos gyud mong kumindahan sa inyong mga paningkamot tungod ni ana. Hinoon, ang Biblia, nag-ingon nga ang salapi, usa ka panalipod. Sumala sa Ecclesiastes 7:12. Nahibalo gyud kita nga kinahanglan gyud ang kwarta aron mabuhi ta niining kalibutana. Pero, nahibalo pud ta mga igsuon nga bahin sa gahom sa bahandi nga kini malimbungon. Nahibalo gyud ta ni ana. Sa pagkatinuod mga igsuon, ang materialismo mahimong magsugod diha
sa atong pagpangrabaho mismo. Nga dili dayon nato mamatikdan diha sa atong adlaw-adlaw nga kalihukan. Sama pananglitan mga igsoon, unsay imong buhaton kung nagkadaghan na ang customer o dako na ang sales sa imong negosyo? Upalit ba kag daghang butang aron malipay ka pag-ayo? O kumusta man kung ang imong kampanya ni kusog pag-ayo? Mag-overtime ba ka permit? Hinunua mga igsoon sa dili ka pa mo desisyon, huna-huna kung unsay labing importante kanimo, ang imong kitaon o ang imong relasyon kang Jehova nga Dios. Unahon ba nimo ang pagpangitag daghang kwarta imbis ang intereses sa gingharian? Unsa kay epekto sa materialismo kanimo kung mapasagdan nimo ang imong espiritualidad o sa imong pamilya? Dili gyud na basta-basta ba? Mga igsoon, hinumdumi ang gitambag ni Jesus kung kita nabalaka na pag-ayo sa kung unsay atong kanon, imnon, usul-ubon. Basahon na to ang Mateo 6 mga igsoon. Mateo 6:31 hangtod 33. Kunana dinhi mingon, matikdi sa 32 sa nga bahin. Ningon si Jesus dinhi nga dili kay ta mabalaka no pag-ayo. Kay nganuman matikdi sa B sa 32. Kay ang inyong langitnong amahan nahibalo nga gikinahanglan ninyo kining mga butanga. Sa 33 unsay buhaton? Busa unaha kanunay ang pagpangita sa gingharian ug sa pagkamatarong sa Dios, ug ang tanang ubang butang igadugang ra kaninyo. Dili ba tinuod kayo ni para natong mga Kristohanon nga panalanginan yud ta ni Jehova sa dihang unahon nato ang atong bulaton sa gingharian. Sa maghapon no, paghuman sa pagsangyaw ang pamilyang Katalan na yung panalangin no, daghang bugas ang niabot nila hapon. Kung ato nang buhaton mga igsoon, mahimong masundog nato si Jesus nga dili malitagan sa materialismo. Dili ta magkumpiyansa mga igsoon no, kay si Satanas pa ang nagmando ni ining kalibutana. Veterano na kaayo ni sa pagtintal, mahimo niyang gamiton ang atong normal nga tinguha aron lang supako nato ang kabubuton sa Dios. Sama bitaw sa iyang pagpanintal ni Ginoong Hesus no. Matikdi diha sa Mateo 4 mga igsoon, nakig face to face gyud si Satanas sa pagtintal ni Hesus. Gipersonal gyud niya si Hesus aron matintal niya siya. Matikdi kung unsa iyang giingon dinhi sa bersikulo 3 ug 4. Kung ikaw anak sa Dios, si Satanas miingon, himo ang tinapay kining mga bato. Ibalo yun si Satanas maigsoon nga gutom na kaayo si Jesus dinhi. Pero unsay gibuhat ni Jesus? Ningon siya, kini nahisulat, ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga mogagula sa baba ni Jehova. Busa wala niya tuguti maigsoon nga kontrolahon siya sa iyang pisikal nga mga panginahanglan. Bisag igutom si Jesus, mas importante kaniya ang iyang relasyon kang Jehova nga Dios inay sa pagkaon no. Sa 6 ningon dinhi si Satanas, ambak kay kini nahisulat, suguon niya ang iyang mga anghel. Tiaw mo na pambakon si Jesus. Gusto gyud ni Satanas nga mobuhat si Jesus og usa ka butang nga makapabilib sa tao, pero magbutang sa Dios sa pagsulay. Pero unsay sanong ni Jesus? Si Jesus mingon, kini nahisulat usab, ayaw sulayi si Jehova nga imong Dios. Busa gisalikway gyud ni Jesus ang tanang tentasyon ni Satanas maigsuon. Wala siya magpasigarbo, wala siya magpasikat. Di ba? Wala gyud siya nadala sa mga tintal sa yawa nganuman kay gigamit ni Jesus ang kasulatan ug gigamit niya ang ngalan sa iyang amahan nga mao si Jehova. Ug mahimo pud na nato mga igsuon nga masundog nato si Jesus sa dihang adunay tentasyon. Musalig kita sa kasulatan ug kang Jehova aron mabuhat kana, kinahanglan tang magtuon sa Biblia, mamalandong ug magampo alang sa balaang espiritu sa Dios. Kung ato nang himuon, siguradong mabuntog nato ang mga tentasyon ug masundog nato si Jesus nga magpabiling dibiki dili bahin sa kalibutan. Nasabtan ba ninyo mga igsuon kung nanong kinahanglan natong paligunon
ang atong determinasyon karon nga magpabiling neutral ug dili bahin sa kalibutan? Aron masabtan pa, atong tawagon si Brother Alper Catalan sa pagsaysay sa iyang bahin. Brother Alper, andam na kaming maminaw.